Hatag guys. Yes, yes. Alam ko kabaloon sa ni. Ikaw ra. Taburon, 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 Ikaw istorya ka na. Amo di ang natang-atang mimi kay nag-video sa tatay nimo. Hi guys, naghihatag si mom from Norway kang Mimi guys. Kang Gigi nagipadala, tas gihatag na ni Chichi sa ako para ipatag din ni. Ang pagkipotos man nagkuan. Anak. Nya pagkaman sa maningon. Salamat Thank you, Ma'am Nornie. from mom from Norway. Ay, from my Nornie. Tanong ka. Mom from Norway. Ma'am from Norway. Salamat. Salamat, Ma'am. So, sunod. Daghang kay salamat ma'am sa imong gihatag ni Mimi na chocolate. Ma'am from Norway. Marami pong salamat sa binigay mo ni Mimi. Thank you so much and I love you so much. And God bless you ma'am. Sana marami pang blessing na dumating sa iyong buhay. Thank you so much ma'am. 2,000 years later. Good morning. Nanata din sa bukid, guys. Nakauli migapon ni Auntie Mercy. Kami nagdungan pag-uli. Nga kay kuan migawas na nga tong init, guys. Ginabuntag dito kay mama gihatod na ko sa Mimi. Nga kay kuan karon agad tumi sa sentro si Alan to dito nagkuan pa sa baboy kay iya panggisilong. Nagwat na si Alan sa tawa, guys, kay kuan sila kamigin man tato sila unya. Nabalhin ang hunaw sa engineer kay nakuan kuno ang kamigin. Kanang naparya sa ila din hinga walay materialis. Ang kagayan kuno kay naaman. Nahuwat lang siya kung tawagan kung karon ba sila ilarga or unya sa hapon na patuwat lang ako sa niya to ng cellphone ni mama kay man naman nag-edit dito rin ako i-upload kaya nag-save pa man panawag man siya ipahatod yung cellphone amo sa ihatod, guys, mintas nga naay ko yung sakyan pa grabe ka tugnaw. Init siya pero tugnaw. Ha? Materialis ba? Ang sabandi sa nabigi na. Magkabat ko sa tao. Pila? Terus pang katawang sa kamingin. Nung dagan mo kayo dito, pila mga area dito di ay. Sinto, kurinta ka. Project ito. Dagan sila project sa kamingin pero kayo wala may materialis sa unang pagtrabaho sa mga tao. Down ba? Down. Nawag si. Munang kagayan sila, guys. Kaya kung naglarga dito na nagawa na ako sino-sino yung balarga na nagbo. Balik sa me. Kaya wala tama dito. Salamat sa lagi kayo nag-inform kasi Sir na wala ikuan sa kamigin. Kaya Lisod po dog palargahon niya ang mga tao dito niya. Wala pa mo'y mga way klaro nga kuan. Sakan na si Alan sa kuan. Kanaman sila i-group chat sa ilang nga kuan. Naka-empake na to yung mga gamit ni Alan na to, guys. Empake na nabudaan. Agoy na. Gas mo yung bigan eh. ito ka na yun. 2,000 years later. Guys, may hapon. So ngayon, guys, si Alan ang nanilig sa silong. So kung na siya nakalarga. So manilig sana siya, guys. Magsayora daw na sila ugma kay napuspon man ang hila sa kamigin. Kay nabalhin ang kuan. Nabalhin ang plano. Kaya ang kamigin, nautdan po materyales. So nagduduwa sila ganina kung asa sila kaingon. So na-fix na sa engineer nga naawan.
Naawan, Misamis Oriental. Misamis Oriental ka naawan ba? Nangilik siya silong guys, yung among silong gibagyuhan pod kay sige man ulan. Manang gahapon nag-init gahapon. Nakahapon naman mi nakauli. Na ganina buntag na bisi-bisi kay nami gilakaw. So karon hapon na so nanilhig siya guys. Ako nagkuan po ko sa baboy kay akong gikuan ng baboy kay umanakay na. Nya akong gikuanan sa mga bulak. Manang ako siyang gikuanan. Kay aron kaluyan sa Ginoo na okay ang iyang pagpanganak kay naglinog ba guys niya nag-escalipsi pod. Manang ato pa ngayon sa Ginoo nga mao. Ay, di na itapo. Ano di ba ni mulingan? Hindi ra ba niya kalingan guys, ako diyan nagitapok. Kalingan ra na niya diha kuno guys. Kay para mawala sa mga lamok-lamok. Akong baboy, hapit na gini siya mga anak kay us-us na kay iyang kuan guys. Us-us na kay iyang ubri. Na nakalimot sa kung unsay pizza ni siya na kuanan nang di ko pagkakuan kung unsa siya kuan kay ingon si Papa 114 days man na nakalimot rin kung sa pizza na niya na kuanan bridan nang ipasab-sab-sab po na ako sagbot kamo man ni siya sudog tangkal kung gabi kay tuling nag-ulana ali di dako na kay us-us na kay ang kuan ako na kayang kuan guys basta magawas ng gatas sabi basta dito nga mga nanagatas guys anak na gitna ako na kayang tiyan ano ba dool din siya pag akong tawag ako na siya gipangunan sa mga bulak na pula guys na kayang tiyan sus na kaayo. Ibalin tong trapal dayon. Kay dili ni namo isa-isod sa tangkal nga kuan nga dito siya mag-anak kay piyot ng tangkal. Basta niya matamakan niya simbako. Hulaman ko tong extension ni Papa kay mabutangan og suga dani. Ubag nagigiyang kuan guys. Pero ang anak nun ni siya. Ikatulo naman niya ang anak pero ang primero ikaduha hapon gini siya nag-anak nang ha? Nag-uli imong Papa kay naligo. Naligo. Mao dai nga way agas na niya kung tubig. Ha? Naligo yung Papa ni Alan guys kay naiayaan sa yung Papa nga namatay. Basta imuadto na dito siya. Kung kabangasan ra mga tuton niya. Ha? Kabangasan naman siya. Basta nung dito ihaya sa boss. Nagpaso na si Alan guys. Magtiwas po ko dito panghugas sa plato. Kani mga nilabhan ni ako na hindi pang kuan kay uga naman nya. O pa man napilo dana sana nato ibutang kaya ato ra ng pamiloon guys. Kay manghugas po kog plato. Tolog na ka? Ha? Hai, sadi. Hai. Semua sa baboy deh? Sumag dulu maboy. Huy. Aman mamay di ay.
Yun. Mamay ba? Biyaan, mamay, biyaan. Walay kwarta, walay kwarta. Magkaluya, magkaluya. Walay kwarta, walay kwarta. Makayuya, magkaluya. Love you naman. Love you. Love you, Dondon. Nay, kantahan kita. Walay kwarta, walay kwarta. Magkaluya, magkaluya. Walay kwarta, makaluya, makaluya. Hi guys, good morning sa iyo tanang mata guys kay magluto tag sudan sa pamahaw kay sayo si Alan Mularga. Nag-uan ako sa kuan guys kanang naglungag nako. Magluto kog kuan palya. Kay aron dili siya makuan mabiyaan sa sakyanan. Kuan yang sakyan karon kanang naikuha sa ilaha sakinan sa G-Jewers na football ay na kuan man ilang kuan na sa Kamigin. Okay, grabe katugnaw. So diri sila sa kuan naawan sa ko pa na sa Misamis Oriental. Bawon man siya guys na natulutuan sa sudan pamahaw. Dala na dani iya pa ni Otto. Palyado ako buok tong pagtubong ako. Grabe katugnaw guys. Anong magmaayo din is bukid ah. Grabe katugnaw.
4 pa guys. Sa kadlaw. So! Okay. Kang manuka ka. Labi ka tog na. Na siya kuan hiwa nara tong lamas nara itlog maghaling na rin ta guys ginisa mix lang atong ibutang guys kaya aron lami bitaw sa maghaling na ta guys ready na nako daan ang mga duduno ni Alan tasa duha ka balunan kaldero. Ready na guys. Kaling na ta guys. Kaloto na ta guys. So ready na pamahon ni Alan. Abang ka na ni Talia? Ito na siya. Hikayan siya yung bounce guys. Pandito. Sige na. Maraming balunan na. Ready na. Sige na, me. Kasabay siya na ako ni si Mimi, guys. Kaya ugma ako na maghatod sa iya. Kasabay siya na ako siya karon ni Alan. Pahatod man si Alan ni Doy. Sayo kay lagi kay dili man ko adto dito. Dili na. Pagod, wala mo itag. Pagyain na sa dahil ni Alan yung mga gamit Bahalag, magpuna ka pag uli, panggalahon, hindi mo yung gamit. Itong slagong-long, biyaan mo na. Biyaan mo pag-dirog ito. Sudlan ang tanis kanandaan ang isa. Ang balunan. Sayop na yung mga posisyon nila yung utang.
Tamo to ni, mo na mo kanina sa mason. Yan naman. Tasa to, wala na. Natasa lagi, parang gamay. Pagkaon na, me! Magtita lagi ka da. Adlangan-langan, bakit ka ba? Mimi! Ay kulang na nga nakagbiyahe ko ha. Hindi ka maglakaw na ayaw pagkuan. Sige na, sige na. Dama na, manita na ng bulan. Kahit na ko siya bulan, bali 50. Dala na manita na? Ah, tama na ako. Dala yung sidan, guys. Tampo na ko na sa bugas, ha. Bagi kurman di tampo na ko. Ha? Bako ang suker. Tampo kurman. Ay ito na ag sulit. Upat na kakilo yung baon, guys. Wala, di ba kami mag-isi, oh. Budget na yung bugas isa ka kuan buwan. Kanang sudan og kuan. Samparang lang sa. Ani ito. Wala nila ko siya padadig plato. Mga balunan ra. Kay ira gyapon biyaan dito. Talag na biyaan na sa kay pili plato yung balon. At sa lagunglong siya yung biyaan niya yung tasa. Plato. Chara. Kasi na siya dala guys, backwaker niya. Naman. Kani man panyod to dani ron. Kani guys, mga gamit niya sa magtrabaho. Bagod na siya karon bagod. Me! Kinialan akong okay nga sapatos, guys. Tag 30 ranis kagayan. Okay. May daghan kag kwarta kay lami dito mag okay. Yung laman sa niyang bag ni Relona kay yung bag nga sulad sa sinina pero dili man na niya itrabaho. Nara yang pantrabaho ay nga bag, guys. Na Dani kompleto na ni Dani na gamit niya sa kuan. Na yung mga gamit na sheet, martilyo, tumbler, kumpleto, palita do sa pana eskwela, kumpleto na siya, guys. Sige na. Tako. Huwag pa ko balik. Kisa ko na si tatay.
Maldita gining garit gidumpi sa kung saan kami, maldita gi kami. Ano man? Sa bakon ako na pneumonia kung magpatod na ka ni Dudoy. Sa bakon ka na, ang bago Ano dito ba? kanang bag mo yayo na. Ya. Lang ano basta man na. Sige, sakay mi. Ne? Gunit lang, di ka hulog. Ay, sus. Gakos. Sabakay, miss niya. Hindi ko na naganahan sa nina. Gipanglaban ako imong ukay-ukay. Mahulog lang gid na. Wa kay suoton niya pag eskwela. Wala. Ko na tuwitan. Ay, lagi binalita. Ko na ba? Ini dalam kali pare. Ayan siya, guys. Mga hulog lang yun ay mo sinina, me. Lain na siya, guys, kay kung naiyang bagong hasanina, mugi din iyang suoton. Kay panglabhan man ako ang mga ukay-ukay, oh. Kay lain kay suoton nga di niyo laban kay abog baya. Ako panglabhan gusto niya nga muna iya suoton. Kaya ako man panglabhan. Ito na si Alan, guys. Larga na siya. Kahapon grabe niyang kabalaka gahapon kay daghang kayo site ang gikuan sa laha. Primero gid lang kuan kamigin niya kay pagka buntag na ningon lang kuan nga huwat lang sa mo kay wala pay kuan, wala pa gini kuan ang engineer nga unsa gid oras maglakaw motong pag-chat utro ningon din nga dili sa kamigin kay wala po'y materialis nga nakaabot. Daghan site nila nga walay materialis nga nagkuan. Kaya lagong mga materialis, guys. Manila tukuan nga nadili-dili munang ang napunduhan nilang materialis. Ang napunduhan nilang materialis kung asa dapit nga site ang napunduhan dito sila gipa-duty. Nga karon kay ang sa kamigin wa man diha. Ang kamigin mo'y baga og project na wala man diha materialis. Ang may materialis indahag naawan og sa Davao. Na ako na kompleto kuno dito ilang materialis. Atong pilian sila ni Alan kung asa sila. Nang ilang engineer nagkuan nga sa naawan. Kanang naawan, guys, Misamis Oriental pa na siya nga sakop. Kuan pa na siya. Paingon sa Iligan man siguro na siya. Pero sakop pa nag Misamis Oriental. Nya, to Asia. Kaya laging gikuan yung mga sakop nga uban lang sa mo bisan asa ta i-assign kay kung nanay materialis din sa duol ibalik ram niya punta sa duol. Kaya kung mag-resign mo asa man mo magkuan nga wa may lain trabaho. Kuan naman good, guys, kanang maglisod kag pangitag trabaho din hingapita. Naaman ang kanang magunang ilang kumpanya ni Alan dili mahutdan og trabaho. Hindi na siya mahutdan. Mga kuan bisag tinuod gamay ra sweldo. Wapod sila yung mga kuan pero naman na sila yung mga benefits pod, naman sila yung mga SS na ikuan na gamay ra ilang sweldo kay wa man gina sila nakatunong sa kuan labi nag bag-o pa ka gamay ra gid lang gamay pa sweldo na si Alan kay kuan man siya naman siya skill man siya manang sa tanan kuno sa ila diha siya mo'y dakog sweldo daw siya pod mo'y dugay na diha gawas sa katong uban nga bag-o nga na
ay bag-o na assign diya pero dugay na sa G-Jors na inana ba. Siya kay kuan mo na siya. Gikan pa din hinga project sa amo adapit Mapua. Dini pa sa amo Mapua na siya nga project. Karsada na sila. Hantod sa Medina. Medina, pila siya dito katuig sa Medina. Na lagonglong. Uban na siya bisan asa na siya, uban gina siya. Sa asa na magkuan. Kay kasayangan siya nga kuon. Balag lagi layo. Agong taho na niya, balag layo. Naldiro ko ko. Say ko nagmatalas 3 media pa ko yung pukaw kay kuan sayo lagi daw siya. Pero na-impake naman ako daan yung gamit gahapon. Nagluto nang din kuan pamahaw. Nang suko-suko to si Mimi kay ipas mo pukaw na kong sayo alas 5 pang pukaw na ako si Mimi. Itong suko-suko siya. Ugma ako na may makatod sa iya. Di na ako siya mapukaw pag sayo kay ugma ako na may makatod. Do hapit na ang bakasyon nila guys, murag 30. So, shh! Murag pizza 30 ilang bakasyon. Na mamahaw dito guys kay ang trabaho ko nito. Matag una guys. Si Mimi wa namahaw. Siya basta lagi buntag sa di lagi na siya kaon. Hindi siya kaon basta buntag pa guys. Nilutuan ako siya itlog di na siya makaog palya. Wa ni kaon ng kanahan. Mahaw ta guys. Ako yung kaon sinusudan Mimi. So,
Natagkaon guys. Ato ni panggawa sa itong nilabhan guys. Kay init naman. Ito ni panggawas. Mauga. Okay ra kada gabi mag-ulan guys. Gabi nag-ulan gabi. Kusog-kusog sad kay basa-basa man gid ang kuan. Yuta. Kira kada gabi mag-ulan, bahala diha. Basta adlaw mag-init lang. Okay. Luoy kaya tong kuan nga uwan ng tag-adlaw. Kay bulingon dalagi kan sa Cagayan guys kay kada pag-ilis ay kaligo na ako mag-ilis ko akong labahan munang ang ako rang gisuot din himoy akong bulingon kani bulingon ni siya dani ato ni pangwaon kay bulingon eh ato ni hiposon mingaw na ta guys kita na lang isa mahog na tagbaboy ron. Daghan kay salamat sa inyo tanan guys, sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsubaybay, sa hindi pag-skip sa aming ads. Maraming salamat. O God bless tanan. Daghan kay salamat sa inyong tanan guys. Bye bye. Hugaw kay akong kamot. I love you all.